Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom, serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya, tao kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Maayong buntag, mga binati nga mga kaigsuonan sa pagtuo. Kini na usab ang inyong igsuon, Brad Mike Hormatuelos. O welcome sa atong matag adlaw nga programa sa Facebook. Kita sa dinyo sa ato ang page sa YouTube, TikTok ug sa Instagram. Welcome sa Lamdag sa Buntag. Sa nika programa nga naghatag og kahayag, kalig-on ug paglaom sa atong matag-adlaw nga kinabuhi. Pinagi sa pulong sa Ginoo ug punta makiguban mo nako og balik nining adlaw para sa lain na sab nato nga pagpamalandong nining adlaw. So sa dili pa, ang atong tema day karong adlaw mao ang pagpangayo nga makugihon. Usa ni ka paagi sa usa ka pagampo nga masaligon. Ning adlaw atong tun-an ang pagampo nga dili lang taman sa pangayo kundi kinahanglan dili luuran kundi pagampo nga kugihan, masaligon, mulahutay, o matinud-anon nga makigrelasyon nga to sa Dios. O nga sa panahon nga wala pay tubag ang Dios sa atong mga pagpangayo, atong katunan o unsaon man to nga magpabilin nga masaligon sa Dios nga wala pa man niya nahatag ang ato ang mga gipangayo. Kaya naraway ubano nga basta di pa mahatag ang ipangampo o ipangayo sa Dios, mangluod na dayon sa Ginoo. So nining adlaw mao ni ang atong paghisgutan. O agi pagsugod kita magampo sa makadiyot sa alang samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among amahan nga naa sa langit, salamat sa bagong adlaw ug nining gasa sa kinabuhi. Salamat nga bisan usahay kami magduha-duha, ikaw nagpabilin nga matinud-anon ug mapinanggaon. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron masabtan namo karong adlaw unsa gyud ang tinuod nga pagampo nga makugihon ug masaligon. Tabangi kami nga dili mapulan sa paghangyo ug magpabilin nga adunay pagtuo nga kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So karong butaga atong pamalandungan ang ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 5 ngadto sa 13. Ug mao ni ang mubo nga murag summary sa maong ebanghelyo. Mingon na Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan. Kinsa man ninyo nga dunay higala? O muadto kaniya sa tungang gabi og musulti, higala pabaylo ako og tulo ka tinapay kay miabot gikan sa panaw ang akong higala nga wa ko'y ikahatag kaniya. O gikan sa sulod motubag siya, ayaw ko og samuka. Sirado na ang pultahan ug ang akong mga anak naa sa higdaanan. Apan bisan og dili siya mo bangon tungod kay higala man siya, mo bangon siya tungod sa
pagkakugihan sa maong amigo ug pagka dili mohunong sa pagtuktok ug iyang gihatag ang iyahang gipangayo. Busa ako moingon kaninyo, pangayo kamo ug kamo pagahatagan. Pangita ug kamo makakaplag, tuktok ug kamo pagaablihan. Kay ang matag usa nga nangayo makadawat, ang nangita makakaplag ug ang nagtuktok pagaablihan siya. Kini nga ebanghelyo mangigsuon nagpahinumdom kanato nga ang Ginoo dili mag dinawo diha sa iyang paghatag. Apan gusto pud siya nga makakita sa atong pagkakugihan diha sa atong pagtuo, dili lang sa atong paghangyo. Gusto niyang makita nga kita molahutay diha sa atong pagtuo ngadto kaniya. Sa dili pa nato palawman kini nga nga pagpaambit ato nga isgutan ang memorial saints na piyesta sa mga santos ni adlaw, si San Denis ug iyang mga kauban gisaulog karon sa simbahan sa Paris. Si San Denis ang obispo, uban sa iyang mga kauban nga si Rusticus ug si Eleutherius. Kining mao mga santos gipatay sila tungod sa ilang pagtuo kang Kristo. Giingon sa kasaysayan nga human sila giputlan og ulo, si Saint Denis mikugos pa sa iyang ulo og milakaw hangtod sa dapit diin gitukod karon ang simbahan sa Montmartre. Sa ni ka milagrosong timaan sa pagtuo nga dili mapalong bisan sa kamatayon. Ato pod karon nga gisaulog ang kapistahan ni Saint John Leonardi. Usa ni siya ka pari gikan sa Lucca, Italy. Siya ang nagtukod sa order sa mga kleriko, the clerics regular of the Mother of God. Siya naningkamot sa pagpalig-on sa formasyon sa mga pari ug sa pagtudlo sa tinuod nga katisismo. Ang iyang kinabuhi usa ni ka ehemplo sa pagkakugihan sa pag-alagad ug pag-ampo nga adunay misyon. O karon ato sa nga i-acknowledge ang ato ang mga naglantaw karon, no, mga itanaw sa atong live na si Ma'am Elineta Kutas. Maayong buntag nimo diha, ma'am. Ni atong pakpakan si Ma'am Elineta Kutas. O dapat si Ma'am Renelda Baluka. Good morning diha di mo, ma'am. God bless ninyong duha sa inyong paglantaw. Doon naman ko yung sound card nga gigamit. So ako nang gi-practice-practice para makamaota ni ini. So daghang kay salamat sa tanan nga naglantaw. Doon na may mga naglantaw karon di kay ko kaklaro kon kinsa ning mga naglantaw. Pero kaninyong tanan, salamat kaayo sa inyong paglantaw. O God bless you. Arita sa atong mga pamalandong. Doon ay tulo ka reflection points nga ato karon nga pag-isgutan. Una, ang tinuod nga pag-ampo makugihon, dili nga mapulan. So mo ni usas mga leksyon nga angay nato makatunan sa ebanghelyo. Nagtudlo na to nga ang dihaday sa atong pag-ampo kinahanglan naay pagkakugihan kay mao ni ang yawi sa atong successful nga mga pagpangayo sa Ginoo. Usahay kung magampo ta, murag usahay way tubag, pero himan-an lang nato ang Ginoo nga ningon mun siya nga pangayo ug maka dawat, pangita ug kamo makakaplag, pagtuktok ug kamo pag-aablihan. Ang Ginoo dili gusto nga mohunong ta ug pangayo. Mangayo tagkas-aw niya, wala man nahatag, undang na. So dili na mo iyahang gusto. Ang iyang gusto nga
mo lig-on ang atong pagtuo pinaagi sa atong paggugi hangtod nga atong madawat ang ato nga gipangayo. So kung atong buot sabton siya niingon nga pangayo hangtod hatagan. Mao na siya. Niya pangita hangtod nga makaplagan. Tuktok hangtod nga ablihan. So ingon ani ang gusto sa Ginoo nga ato nga batunan nga kinaiya. Unya, ang Ginoo nagatubag sa panahon nga angay para kanato, dili sa panahon nga atong gusto. Mao ni kaduha nga punto nato. Ang pagampo dili ni siya murag vending machine nga inig sulod nimo sa imuhang pagampo dito, automatic mo gawas dayon ang imong gi-order. Dili man na siya ingon ana. Dili dayon mo gawas ang tubag sa atong mga pagampo ug pangamuyo, pangaliya. Ang Ginoo molihok siya sa husto nga panahon aron matuman ug aron pod matun-an nato ang pagpasensya, ang pagsalig ug ang paglaom ngadto niya. Ika-tulo nga punto, ang pagampo nga makugihon magbunga sa kalig-on sa kinabuhi. Ang tawo nga nagampo pirmi bisan sa panahon sa kalisod, bagyo, kabalaka, magpabili na siya nga lig-on o kalmado. Bisan sa taliwala sa daghang mga personal nga mga pagsulay, ang tao nga makugihon sa pagampo dunay kalinaw sa hunahuna o kasing-kasing. Kay kining atong pagampo nga makugihon mao ni ang ug nasakyanan pa, mao ni ang ato ang gasolina sa atong espiritu aron dili mapawong ang atong paglaom. Sama nga ang motor o sakyanan muundang og dagan, mapawong ang makina. Kung wala na gasolina, ingon ana pod ang atong ginabuhi nga Kristohanon, mapawong ang atong paglaom. Kung wala na pagampo diha sa atong nga kinabuhi. Ikaupat, ang atong Dios Amahan nga naglantaw sa atong mga panginahanglan, mas nasayod sa atong unsay atong gikinahanglan. Ug kay nahibaw siya unsay angay nato. Ni ingon man gani siya diha sa ebanghelyo, kun ang mga dautan kay balo mohatag ug mga maayong gasa sa iyang mga anak, labaw pa ang amahan nga naa sa langit. So ato gyud saligan ng Ginoo nga nasayod siya sa atong mga kalisod, sa atong mga panginahanglan dinhi sa yuta. Ug saligan nato nga siya gyud ang amahan nga maayo. And He will provide for our needs. Mao na nga padayon ta nga ang atong mga pagampo mahimong makugihon, mao nga ang atong mga pagsalig bisan og dili pa karon niya ihatag ang atong mga tinguha ug mga gipangayo, naa gyud na itubag ang atong amahan nga naa sa langit nga mas maayo pa gani sa ato nga gipangayo. So salig lang nya laom gyud kay kasaligan ug kalauman gyud ang atong Dios. So unsa may mga practical nga mga applications niini diha sa ato nga kinabuhi. So una, kinahanglang praktiso nato ni nga pagampo, no? Pagampo kada buntag, kada gabi. Sa bisan unsang mga butang atong pagabuhaton sa di pa mulakaw, uli before mo start sa atong mga task, magampo. Simple ra nga mga pagampo pero tinuod o gikan sa kasing-kasing. Mao ni siya ang usa sa mga agianan nga mas maduol ta sa Ginoo. Nya kini ra bang anak nga suod sa ginikanan, dali ra gid kaayong mahatagan sa iyang panginahanglan. Sumagod katong mga dunay anak, basta buotan ng anak, dali kaayo nga makit-an sa ginikanan ang atong mga panginahanglan. Ikaduha, kung dunay mga butang nga dugay na nimong giampo, hantod ron wa pa mahatag sa Ginoo, ay agundang. Kay basin di ay og dining pipila ka mga adlaw mauna ang saktong panahon moabot na ang tubag sa imong mga pagampo. Ikatulo, bisan og naghulat pug ka sa imong mga
tubag gikan sa imong mga pangamuyo, ayaw og hunong sa pagtaban sa uban nga naglisod. Kay importante man na nga bisan og kita po do na putay panginahanglan pero wala nay dunay panultihon sa Bisaya nga ningon nga walay pobre nga wa na ikahatag. It doesn't mean that natay mga needs di na ta pwedeng mulingi o mutambang sa uban. Ug kaya na to kita mismo ang mutubag sa pagampo sa uban. Kay sa ingon ni ana makita sa Dios nga ang atong mga kasing-kasing hinahinay nahimong susama sa iyahang kasing-kasing nga manggihatagon. Nya kung makasinati ta og kalisod, di ta malimot. Magkugi ra kita sa pagampo kay mao man ni ang lihok sa tao nga masaligon nga naa gihapon nagpabilin sa Ginoo bisan sa mga kangit-ngit nga atong masugatan diha sa ato nga kinabuhi. So, challenge nato rong adlaw, kinahanglan nga natay mapurma nga prayer habit. Bisan 5 ka minutos lang kada adlaw. Ihatag nato para makigistorya sa Ginoo. Kaduha, tabangan nato ang ubang mga tao pinaagi sa atong pagampo og mga buhat. Usahay ang atong gamay nga pagtabang, mao na di ay ang tubag sa ilang mga panginahanglan. May katulo sa atong personal nga kinabuhi, natin mga gustong pangayoon sa Ginoo, ayaw og hunong. Pangayo hangtod hatagan, pangita hangtod nga makaplag, og tuktok hangtod nga makakita ta sa atong mga gipangita. Doon na tayo reflection question rong adlaw. Unsa makahibang nga butang nga dugay na natong giampo o dugay na nimong giampo? Unsaan man nimo nga magpabilin ka nga makugihon ug masaligon nga kini tubagon sa Ginoo sa hustong panahon. So pamalandongin ning mong pangutana samtang magpadayon ka sa imong adlaw nining adlaw. So again, salamat kaayo sa atong mga nagtan-aw na turong adlaw. Si Ma'am Elinita Kutas, si Ma'am Renelda na Piri Baluka, si Ma'am Miriam. Masipang pakpak alang sa atong mga naglantaw nining adlaw. Okay. Ako pong i-greet ang akong pamilya nining adlaw sa akong kapikas, si MM, akong mga anak, si Matet nga tuwa sa Sugbo, si Janlok, si Mikael, si Rafael, si Gabriel, ug si Elizabeth nga niya natubang nako. Ali pakita dali. Ganihan na gini siyang gustong mo appeal sa live. Diya si Ellie. Mayong buntag ninong tanan. Ug sa tanan pang maglantaw niini. Unta ang panalangin sa Dios mag-uban nato nini nga dawa. Takupan nato kini nga ang mubo nga pamalandong sa lamdag sa buntag pinagi sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga among amahan nga naa sa langit, salamat kaayo sa imong pagtudlo kanamo nga magpadayon sa pagampo nga makugihon og masaligon. Tabangi kami nga dili mapulaan sa paghangyo o paglaom bisan pa kung dili dayon matubag ang among mga pagampo. Hatagi kami sa kusog ug pagtuo nga mosalig sa imong kabubuton. Unta kami magpabilin nga matinud-anon sa imong mga plano ug ang among kinabuhi mahimong tubag sa imong gugma. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausapa, salamat kaayo mga igsuon sa inyong paguban kanako dinhi sa lamdag sa buntag. Hinaot nga atong tema karon, pagpangayo nga magugihon, usa ka pagampo nga masaligon, magpahinumdom kanatong tanan nga ang Ginoo dili gayud malimot sa pagtubag sa atong mga panginahanglan ug ang matagluha ug paghangyo nga atong gi-google sa atong mga intensyon ngadto sa Dios adunay katumanan sa husto nga panahon. Ayaw kalimot ang pagampo nga makugihon mao ang pultahan sa mga milagro ug lihok sa Dios. Kini gihapon ang inong igsuon Brad Mike Cormachuelos, ugma kita-kita ta pag-usab sa lain na sad nga buntag sa paglaom ug
kahayag. Maayong buntag ug panalanginan unta kamo sa Dios sa kanunay. Salamat. Thank you for watching. Mana?